everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Gisugdan mo nagpuak ang mga tinakuan kun unsa si Major Dennis. Ako ra imong gisultihan tungod kay hapit ako nimo maasawa ug bana ko na niya ikaw. Isulti ang tanan, Ning. Gisugdan mo na kining sulti mao nga tapos sa kini Ernesto. Wa ka man mo tingog. Okay. Dili ko ikaw mapugos. Matuog na ta, katuog na. Kay matuog daw sa bako. Good night, Ning. Ning? Huwag ka makadungog. Good night. Nakatuog na tingali. Mahal kayo ka na ako, Ning. Girape ni Dennis si Kaliwanag. Ayaw kalimot sa kong gihangyo nimo. Ato ra ning duha. Tanan kong gipanugti nimo palihog di lang unta maabot og laing dangkan. Usana sa mga linuog nga buhat sa giila kong igsuon nga dili ko yun madawat. Usana sa mga hinungdan nga gusto na kong palayan siya og kalimtan nga giila ko siyang igsuon. Nagunahuna ko nga itugan ko ang iyang gibuhat ni Kaliwanag kay bisan giisip nga usa sa mga nag-unang wanted si Kaliwanag apan giabusuhan siya. Busa klaro unta nga manubag si Dong Dennis apan naglabi ang mga higayon nga murag gipatay kog kadiyot sa higayon nga muduol ko sa intungdang mga tao aron itugan ang mga linuog nga buhat ni Dennis kay mura kog mamatay kadiyot. Dili na ko mabuka ang akong mga baba. Way tingog ang mugawas. Mura kog gigapos. Mura lagi kog mamatay. Sus, Ginoo kong Isus Kristo, mahal kagud kayo ng tawhana kay dili magyud ko kaako. Ikaduha sab. Naganap-anam og kaligon si Dennis tungod kay puong pasab niya. Mismo na nakailan niya si Sir Fabian ug si Sir Johnny. Anam-anam na siyang nasuod sa taga-Chief of Staff ug sa taga-National Defense. Ug grabe yun kay nakailan na niya ang presidente. Nailan na siya ni Marcos. Karon bisan dili ko mamatay kadiyot, bisan pagtastaso nako ang tahi sa kong baba aron makasulti nako, bisan dili ko magpagapos sa urom, gikasulti ko yun ang tanan niyang abuso, makalaom ka ko Vicky nga silutan ang suod kong higala. Nanindog ang akong palipo. Oh. Nalipaw ang akong palipo sa mga sulti. Vicky, mihila ka. Naluwi ko sa mga biktima sa giila kong musuod nga higala ning lapaw sa tanan. Naluwi ko ni Kaliwanag. Vicky. Gusto na. Kuching, Di pa ko dugay pang nagmata. Walang una ko mabangon kay doon ako'y kiunahon na. Mabangon ka na? Unsa man, nawa na nimo ang magpasalamat nga bidangat pataning adlaw. bawa bagunan na ako eh. Basta dili mi pukaw buto-buto dito sa Mindanao, magpasalamat mag-imis Ginoo. Lagi. In the name of the Father, In the Father, the Son, of the Son, and of the Holy and Spirit. of the Holy Amen. Spirit. Amen. Father God, Heavenly Father Father King, King,
ug diha nimo bugto nga anak, our Lord Jesus Christ, our Savior and our Redeemer. Mangutana ko, Kunching. Usa man day imong gihuna-huna kaganiya? Wa man sad kaayo ko makatuo. Kay nagunahon ako sa imong anak ug ni Vicky sa atong umagaron. Stilan ni mo, Kunching. Pastilan bitaw nimo, Konching. Bisan miabot na kita ning panahon na. Hinawaan na ako kung sinasa imong huna-huna. Pero hinaya lang imong tingog. Kay magkamataw niya mga bata. Ay, wa pa sila makasal. Pero nag-uban sa usa ka kwarto panahon sa pagkatuo. Uy, bisan ingon ta niini nga puhing santo ang imong anak. Apan di ko makatuo. Nga way puhaton ang imong anak kato sa atong umagaron. Ano kung may buhaton si Ernesto kang Vicky? Kanadeng hawak lang. Hilom. Tanaoy. Ano magkakaon na mga bata kung magmata na sila? Mga bata ba? Ambot, oy. Uy, Morning pa. Good morning, ma. Oh, good morning sabi ninyong duha. Sa'yo mong nagmata? good morning. Bakikawan ka lang gihapon magmamagpapa nila. Good morning, Ma. Good morning, Pa. Anak, nagidato siya, Kunching. Kuan, Ma, Pa. Order ni Erning, Ma, nga sinangagakanon unya inununan o sikwati ang pamahaw. Ipahibaw kasi imong pamanunon. Nga mo ni paborito ng mong duhan ni Ernesto, kining klase sa pamahaw, Vicky. Oh. O man, luto na diya? Ay, maayog kang manaymings goryo. Ganina ko na mata na ngoy. Kitaan mo ko na ako sila duwas baby, stay Vicky mo yung nagluto. O, balik sa kagutog. Sana okay na din, magsuka na ko. Managhukad goryo. Bukaon ako. Oh, bitaw, ikaw na lang giwat goryo aron mga una ta. Amo, saan bitaw na akong hingaw ng kutsing. Di ba sa kamatuon ako eh. Kadit lang ha. Ako rin tubag, ma. Vicky, lingkod ng palihog. Lingkod na lang, Vicky. Lingkod na lang. Tubagaon na to, Ning. Oo, ma. Oh, sige na, Vicky. Hello? Oh, Dok? Salamat, Ma. Salamat, Pa. Wala ang malaganyang? Ano? Ano man? Yo, matgod. Ha? Uy. Noon sa kahoy. Noon sa lagi kahon sa may kitanaw mong Erning. Kisa man dahil nang nanawag. Buwan ako ng balita ako. Unya, usamin na himos malakanyang. Naghiskot magbalakan niya. Unya. Odong. O, sige dong. Oh, si Dennis ang nanawag. Ako na lang ni mo dong. Ako na. May nahitabo. Hilom una palihog, Kunching. Sorry. O, sige dong. Sige. Vicky, excuse una ha. Ma, Kaysa man tong nanawag, Ning. pa, dali na ka dibe. Dinilang ko na mo ha, Kunching. Vicky. Oh, okay na, Pa. Vicky? Dali ko pa. Si Dennis tong nanawag ka. Usa may tuyo. Mura magag na problema na yun. Usap tawag ka, ha? Ning? Pa, taon-taon ako nakabatig huhungi-hung bahin sa armadong kusog sa Pilipinas nga hilom nga maduha na kabahin. Usa? Mao katong gitawag garundong dinis. Iya kong kipahibaw. Paduhong na siya din pa. Kung mao ka na. Anam-anam ng madelikado ang kahimtang ni Nasura. Sigurado yung magubot ang pursa militar sa Pilipinas. Oy, wa pa mo mahuman diha. Nagpaabot ang grasya. Mga ano na taning. Si Dennis ang nanawag. Vicky. Sige lang, Makunching. Huwag kaso, Ma. Sorry kayo ninyo ha. Sa luwa lang yung taon ko. Saan naghibat mo yung pananaw na ko kanina. Mong limba naman akong matas kagutom. Yun na lang kong kaon ninyo. Sorry kayo. Sorry. Well, sa ituyo si imong amigo, Ning. Mura magnikunot og samot ng agtang sa inyong amahan. Ngano ba? Kanibang mga hitabo ron nga normal lang kong problema sa trabaho na mo, ma. Karon pa bago ka nga
pulos maming na nerbisos militar. Kawad-an bagog mga problema nga. Mahimo bag mahibawaan mi ni Let us pray. Kamiluhan ni Vicky murag na mahibawaan na. Nakadaot mo, nakadaot ron ani. Di lang ko ma-appeal sa ampo ninyo ha. Kaya mo appeal ko, makakaon sa balik simbako ng taon ha. In the name of the Father, In the name of the Father, and kaon. of the Son, Kaon sa and of the Holy Spirit. Kaon, kaon. Amen. Kaon. Uy, kumusta ka, uy? Maayo man, Julie. Ikaw? My God! Ah, Vicky, di na ako mahimutan. Feeling na ako, Mrs. Major Dennis Trinidad, dagit ko. Morning, Mama Kunching. Morning, Pa. Morning, Ay, Day. Good morning, Julie. Ni? Yes, Ani. Men talk ng inyo, ha? Wa milabot, mga babae. Ani lang, Mrs. Sud. Thank you, Ani. Hi, Ning. Morning ni Budi, ha? Morning, John. Samot magkagwapang umaabot nga sawas kong amigo. Thank you. Ani lang sa Mr. Sud. Tara, Mama Kunching. Vicky, dali. Ha? Kung ako'y labot sa inyong istoryahan, Major Dennis Trinidad. Sir, exit na ko. Good, hindi ka sabot ka. Excuse me. Dito tanong palihog. Wag ko magdaon. Wag ko magtubis ng kamay na lang nga kining mga tawanan makaako og yama-yama sa poder sa presidente. Okay, dinin na ta. Nakalitan kay ko. Hunaw na agad. Kamaayong Marcos. Unyar kapuhat sila ani. Mura maggihagit nila kung unsay capacity sa taga Chief of Staff. Tablaras ang gihagit nila si Sir Fabian. Huh. Makaika sila ni Sir Fabian? Makaduot ka sila ni Sir Fabian? Muuntol na sila? Ano nga? Paminaw dong. Paminawa dyo ko maayaw. Ilang gihagit ang taga Chief of Staff. So, parehas ra. Ngailan ang gisukod o gihagit ang presidente. Mag-ayog yun nga hudon sila guot sa taga Chief of Staff. Ingon na gyud anak kada ko ang problema karon sa Malacañang dong. Kung nagbanabana ka na karon dong, mas sobra pa kadako sa imong banabana ang posible yung problema nining nasura. Hapit na makuha ang prueba nga kining taga National Defense mo'y mo take over sa gobyerno. Ilabi na nga mo pauli kayo si Ninoy. Murag mo pauli o Dili kay mura lang. Tungirin. Konfirmado kayo mo pauli kayo ang komunistang dako. Sumapa sa A1 Info gikan sa Intel. Kubot kung magkauli na kanang tawanan. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.